Maria, nakita na ako si Lucio, turao. Kani, galing tago. Asa man, be? Daraop. Lucio, lugi yung taning trabaho, ani. Gusto na may pagkaon, kita wala. Be, magpaduol tagamay. Ang kasakit para na ako superpowers ba? Sama na si Betty niya o si Maria. Nag-usa ka na sila niya eh. Nagtunog ulit, kinamugway pa niya kung kamaw. Uy, napot si Clearok si Lucio dali ay. Nagirahan na man siguro ni sila. Nagirahan na di mo diya ha. Karon mo, tampayon tamang bukong di. Nagkuyawan silang duha o. Agoy, dili ka duwa na to ani Betty. May ganyan pa ta na igo pa. Wala may bunga. Betty, dili ka si Lucio si Claire ang muno ani. Karon, sila Clear na pulos yung akong napayon. Let's go, Lucio. Habit pa naman tanong ka nagputot da. Duda ko anang bunga, Clear. Tanawar ako doon, daan na kayo. Oh, bitaw. Dili ka si Betty ug si Maria naglabay anak. Murag sila. Pero wala ta mamasangil ha. Naglalis na silang doon. Si Maria o si Betty nagpasanginlan. Lucio! Claire! Wala man may klaro oy, manglabay man magbukong. Wa na. Namasangil na si Maria. Sa kitubag aning duharon. Usay nang labay, Maria. Pataka na ka. Tama siguro yung naglabay, Maria. Kaya hapit pag kami maigo sa inyong bukong ang gilabay. Wala gihapon. Ayaw na, Lucio. Ayaw na pagdagang istorya, Lucio. Klaro kayo. Kamu naglabay sa bukong. Maugyod. Ngano na may bukong dari, be. Nga wala man ibunga ng lubing among gisandigan. Wala bitaw bunga ng lubing nga ilang gitaguan, no? Lucio, wala ka tabi ng angi diri. Amot lang. Anong ako man po'y pangutan-o ni mo? Natingala na si Lucio o si Clero. Wala man ni klaro ning dulaan eh. Ato ning undangon, oy. Ang awa, good oh. Agay! Betty, si Dudong Pawix, mana. Ano nagtago-tago ka na siya diha? Kani. Amo mo iway klaro. Kay nang labay mo bukong. Mundang ta, Lucio. Amali, klaro ning dulaa, oy. Si Dudong Pawix, mana, oy. Time sa good Betty. Dili kasi dudong pawix mo namuno sa tong bukong. Kasi, no, posible Maria ka nagreklamo man po si Claire o si Lucio. Nagduda dyan ko ano yung pawis ko. Ano man, Lucio? Murag siya dyan nagbinuang sa tuwag labay-labay o buko. Uy! Tabis pa kasi sila sa kuha. Ambi pagutong bukong. Sige, Lucio. Ikaw siguro ang naglabay sa bukong dudong pawix. Uy, hala. Nagulat si Lucio o bukong. Agoy si Maria po nagulat. Hala. Ikaw dahil naglabay o bukong, ha? Kung ka dudong pawix na nakasulilan ka na sa Claire si Lucio, ha? Hala. Padulong na si Lucio. Padulong na po si Maria. Dagan! Dagan dudong pawix! Ahi ka! Run.